Alright, for today's video, taas-taas yung biyahian kay lahi na siya nga destinasyon, dili na katong usual nga biyahanan padung Cebu. So ayan, taniro na ta dires dao terminal. Nyawa pa man ta kasuway biyahe dires dao terminal, awato ning susihon diri sulod unsay plastada diri. O na di ang sulod diha, medyo ana pa sila daghan na kayong mga series diha. Pero dili ka na musakyan ngita mig van kay siyempre pa aircon sa tagamay sagud taon mo diha. O mo na diha nata sudas van. Nya padung ta diha luon. O mo na dire ang plastada diri luon, kuha tag ticket dire padung didto sa Argao. O natay kasabay mga foreigner diha. Kuya kay tirada ni nila murag ila ning libuton ning Bisaya siguro motor-motor lang aw ila po ng trip diha. Human ta kuwag ticket tira aw syempre sakay sa tag tricycle kay prete layo biya puto gamay itong padung diri sa Pantalan. O mo na diha atong gisuksok to kagalingon des tricycle. O biyahe ta padung dito sulod sa ilang port. Nya syempre kini diri dapita ay lapon mo pag kuan nga maka-advance booking mo ha. So linya gyud mo dire kay wani advance dire kay nay panahon nga wala gay biyahe kay siyempre importante kay ilang cargo, why biyahe gini. So kana kalusot ta diha sa ilang terminal o mo na dapado mo na diha ang naong barko. O puro ra gyud sa kargamento. So priority yung kargamento diha o pasahero wala lang. So mo na dagway sa barko diha sakyan padung sa Argao gikan sa Luon o mo na diha og gamay ra kay mga kargamento. Siyempre sige lang larga lang gyapon kay medyo dagdagan magpasahero. Unya kini agianan padung dito mga lingkuranan para sa pasahero medyo challenging sa gamay ka piki kayo o mo na diha ang ilang mga lingkuranan. So siyempre og daghang pasahero sikit-sikit gyud mo diha murag sakay og jeep. Nya nga na plastada niya medyo barato gubod og plete kay saon taman. Ug sa pagkaon ba budget meal pero importante gid ang kargo ani o ana larga na ta diha video ta diha. Mo na diha ang port sa Luon. Nya siyempre padong natas Argao Cebu. Nakadindot lang ning biyahe kay medyo hamugaway ang pamati nya hangin-hangin siyempre nagos dagat siyempre nagi hangin gina. Yang biyahe 2 ka oras pero sige lang at least enjoy sa nimong dagat. O abot na ta diha sa Argao port diha o mo na ilang plastada diha. Nya karon di sila paputbat diha. Siyempre tunob lang pud ta diha mag di ta mo tunob nga patunobon man ta. So di humana na sakay sa tag-multicab sagud taon naghamtag sakyan dire nya ay siyempre daghang kag sakyan nagkakagian siyempre gutumon gyud ka o mo na diha ka. So ta diha gaysano kadali kay ngita tag pambangil kay medyo layo-layo pag gamay itong adtuanan. Sumura diha kakaon tag chicken pangbangil gud ginagmay. So naam ta diha gaysano palit lang mo tag gamay sa tong mga medyo atong buhat-buhaton dire og bapon kaon-kaunon kay siyempre uli gud tag bukid. So inana sakay na sa taga-Balhabal. Sus kadaghan bang agian ani. Pero okay lang lingaw sa adventure gamay, laing destinasyon. Nya kita tagbanok dire pag-abot ay sus lamia ni halang-halangon oy. So moro gyud to, laing trip dire, laing destinasyon. Moro to sige bye.